Ato, alipo, init, opera, rutas, salbang. Tangin at tangin. Sa balay nila eh. Tangin at tangin. Ano may gubot. Buhian kami dia. Okay. Tingin na. Ha? Sagot ka na. Okay. Amahan ko sa ilo ako. Hindi na kumusulod ang aming lawas sa sunod. Oh. Amen, amen, amen. Bago ta kabuhian, pagpaga na tanan. Gamitan ning kamot. Pagpaga tanan. Tanan. Ay pagmata. Gi. Ayo tantang nga dili mo gaan. Gi. Likod nimo, likod. Mata. Ulo. Pila na yung mga manguran? Kog na. Wala na? Wala na? Oh? Kani? Wala na? Wala. Kani? Wala na? Wala? Pinipin. So, ano matuka sa balay ninyo? At na sa balay ninyo? Kuha ka na? Sa may yung balay, dulom? Hayag? Dulom? Dagan mga puti-puti? Pasang-pasang! Gawas ka nan! Gawas! Huwag mabilin, ning na. Huwag mabilin. Gawas! Ano? Ano nga lagom diha nga tao ko kayo. Hi. Ano? Gusto na. Wala nga? Ayaw nga isa lang pultan. Isa lang. Estado na. Gana mong lawas. Amaan, salamat. Sa pag-imon mo ka na akong instrumento. Alam magpahawat na lang daw kami sa ayaw sa pisa. Kaya nga kung dito ngayon, pinagising ang dito ng Jesus. Na nag-ulaw dito alam. Amen. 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 Apa? Gaan? Sorry. Muntiin. Tajak-tajak. Gaan na? Ini sebut dia. Gaan? Mangyari. Kasi mo na mabunal sa inyo. Alam ko yung ternyata mo na. Ha?